Hello everyone, welcome to LV Amor Care. So gini nga higayuna, without further ado, hisgot-hisgot kita bahin ni anang coitus interruptus or withdrawal. So naibalon tingali kamo kung pasabot ni ana. In theory kay balo ako ni ana pero sa practical nga application wala koy know-how ni ana, no? So tingali nakasabot kayo labi na ang mga lalaki, no? Coitus interruptus or withdrawal. So, is it a sin? Ano na yung sugilanon nga makita na to sa Genesis 38 verses 9 to 10 nga nagaingon sa dihang si Judah namatay ang iyang eldest son nga si iyang giingnan ang iyang ikaduha nga anak nga si Onan nga ipapangasawa ang byuda nga asawa sa iya ang magulang. So, out of respect katingali sa ikaduhang anak nga kang Judah, ni sugot siya pero sayod siya nga dili gayod siya pwede nga mahimong makapahimo og offspring or anak nga kang Tamar, dili siya mooy gilatid, no, kung baga. Pero tungod kay mo umay ila ang culture kaniadtong panahon nga kun ang usa ka babayi mabiyuda, pangasawon kini siya sa ikaduha nga anak, o kung mamatay na usab ang ikaduha nga anak, ang ikatulo, ikaupat, ikalima, so on and so forth. Muna ilang culture, no? So kuan man gud ang babae kaniadtong panahon property, no? So appeal ka na siya sa property ang babae. So sumusugot kitang salili kaniadto sa karaang panahon ang babae is only a property, no? So mao kana nga pwede ug unsay ilang mga balaod mosunod gayud ang babae. And so it came to pass nahitabo gayud nga namatay si tungod kay wicked siya in the sight of the Lord, gipatay siya sa Ginoo, no? So karon misunod si Onan. Now during sa ila ang intimate relationship ni Tamar, dili siya musugot nga ang iya ang semen adto gayod sa bakan ni Tamar. So what he did before sa ejaculation, iya kining i-pull out, no? I-pull out niya dayon adto niya sa gawas, itaktak ang semen, no, ang sperm dito niya. So dili niya ipabilin dito sa bakan ni Tamar, iya kining itaktak, or ato kanang matawag nga mo tingali ka na ang withdrawal or coitus interruptus, no? Sa medical term ni ana mo kanay ilang termino ni ana kanang pulling out, no? Sakto nga term pero mula na akong gigamit kay medyo dili kaayo vulgar nga paminawon, or dili man tungod kay it is we should take it biblically, not maliciously, no? Or scientifically, not maliciously. Aduna gani uban nga mga katawan akong madunggan nga it is a description of somebody who masturbates, no? Masturbating. Pero murag dili man tingali lahi ra sa masturbation because ang iya doon naman siya partner, no? Doon na siya partner nga si Tamar, only iyang i-pull out or iyang i-withdraw, no? Ang iyang kugalingon gikan sa completion sa maong buhat, sa maong intercourse, no? So sa pangutana, is it a sin? It is a sin because atong mabasa diyan sa Biblia sa verse 10 nga nakapasuko kini sa Ginoo ang iyang gibuhat nga wala niya gipadayon ang pagtanom ang seed dito kang Tamar, iyang pull out siya or iyang gi-withdraw dito niya sa ground taktak na suko ang Ginoo. Gikasuko kini sa Ginoo, God was displeased sa iyang gibuhat, gipatay niya right there and then si Onan, no? So mao gani nga si Judah nagtuo nga si Tamar mo ay nagpatay sa iyang duha ka anak, no? Mo kana iyang pagtuo sa uban nga mga verses or chapters. Apan sa tinud-anay lang ang Ginoo, God is slew them both, no? Tungod kay displeased
ang Ginoo sa gibuhat ni Onan nga iyang gi-withdraw, pulling out, no? So, mao kana, it is a sin but forgivable. Na may sin nga unpardonable, no? But it is forgivable kanang na ang pulling out or withdrawal or coitus interruptus, no? It is a sin but forgivable. Pero atong higayuna, gipatay gyud sila sa Ginoo. And that is the reason also why si Judah mura og si Tamar atong higayuna nag-disguise siya nga usa siya ka harlot. And then ang iyang father-in-law nga si Judah maoy iyang huna-huna nga muoy amahan sa offspring niya. So it could be because our Lord and Savior Jesus Christ is the Lion of the tribe of Judah, no? Mao kana nga atong Ginoo gitawag og kanang Lion of the tribe of Judah because si Judah mooy nakapabunga sa kanang kaliwatan, no? Iyang nahilabtan si Tamar nga iyang daughter-in-law nya mibunga kini nagsabak si Tamar, twin ang ilang anak, no? Si Phaleg o si Zara or Phaleg or Faris ba to, whatever, no? So ingon ana mao na kana ang istorya sa bahin niya ng coitus interruptus or withdrawal. Sa pangutana, is it a sin? Yes, pero pardonable. Pardonable. Pero ato nga akto, nasuko gid ang Ginoo, no? Nasuko gid siya. And then naidaghan ingon nga, so God is against family planning. Walay klaro ang Biblia ni ana kun against or dili. Katulang nga akto, katulang nga event. Maura to siya, pero the rest ana wala. Gani ang Ginoo is kanang ganahan siya ng plano gayod, no? Doon naging plano, dili siya ganahan ng pataka-pataka lang, no? Mingon nilang uban, gayon man ang Ginoo nga pagdaghan kamo. Yes. Ang iyang ingon pagdaghan kamo. Pero wala mo ingon ang Ginoo nga pagdanghag kamo. Gani sa Deuteronomy 29:30, miingon siya, choose life. So, muna nga, ipapili niya ang kinabuhi. Choose life. Which is why, tingali ha, nasuko siya because wala pilian ni Onan nga magkabuo. Nga dunay kinabuhi nga mabuo, iyang gi-withdraw ang iyang kaugalingon, iyang gi-pull out, no? Mo tingali ka, ang iyang kuan, choose life. So, mo kana nga ato ang kulo kabildo karon, no? May tungod ni anang is it a sin kanang coitus interruptus or withdrawal? So mao kana siya nga ato karon nga hisgut-hisgutan mga palangga, no? So again, choose life. Have a good and godly day, everyone, and study to show thyself approved unto God, a workman that need not be ashamed, rightly dividing the word of truth. That is taken from 2 Timothy 2:15. So bye for now. Have a good and godly day, everyone. And if you like the content of this channel, please subscribe, like, comment. So bye for now. Hangtod sa sunod. This is your friend Lou Amor, no? Of LV Amor Cares and Lou Amor Shares, no? Bali, duha ang atong channel. Ang usa, Lou Amor Shares. So, subscribe. Usab ka mo dito. Subscribe mo, no? Dayon, of course, like, comment. Bye for now. Have a good and godly day, everyone. Bye-bye.